Matangtang ba sa trabaho ang manag-uyab nga mga trabahante kung masakpan nga magpadidik sud sa kumpanya? Uy, kapeligro. Sa kaso nga Imasin Philippine versus Alcon. Samtang nagrubing ang gwardiya, nakadungog ang gwardiya og daghong ug ago iyang gisusi. Nasakpan Diyos gwardiya, naghapin lang og karton ug sa duha ka mga mata sa gwardiya iyang nakit-an. Nagdidit man gud ang duha ka mga trabahante, babay ug lalaki. Gireport dayon sa gwardiya ngadto sa management ang iyang nakit-an ug gitangtang sa management ang duha ka mga trabahante. Ang kaso niabot ngadto sa Supreme Court. Og niingon ang Korte Suprema, uy, kalisod, uy. Iskandalo man tong gihimo. Angay lang tangtangon tong mao nga mga trabahante nga nagpadidit sud sa kompanya. Ang ilang kaso, serious misconduct. Dili ordinaryo, seryoso kadto nga nga nagdidit sila sud sa kompanya, violation under Article 297, Paragraph A sa Labor Code.